The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God." Romans 8:38, "For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come." Verse 39, "Nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord." Romans 10:9-10, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus Christ, and shalt believe in thy heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For the Scripture saith, "Whosoever believeth on him shall not be ashamed." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw, let us examine ourselves kung na pa kita mga sala nga nahibilin diya sa atong kalag. Kining mga sala nga atong nabuhat, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. They must be flushed out, tanan to mga sala. 1 John 1:9 is the procedure nga gihatag sa Dios kanato, the rebound or recovery technique. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Kung ni bubuhata ka na, andam na usab ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa panalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya sa mong kinabuhi, you are still an unbeliever. The issue you are facing is not confession of sins, kundi faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me." John 3:3, "Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon karon, pinagi sa pag-ampo o sa pagbuhat, agi o pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo. Nining lain sa mga adlaw imong gigahin alang kanamo. Gidala mo kami dinhi, grasya. Gipabuhi mo pa kami, grasya. Og ang imong plano nagalihok sa among kinabuhi, tanan grasya. Kining tanan was made possible only through your mercy, through your love, through your courtesy, and through your grace. Salamat o Diyos, dili kami takos niini. Bani kami sa among pagpadayon sa pagtuon
sa imong kamatuoran, pinagis pag tudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, tanan natong mga subscribers, atong mga listeners, bisan siguro panagsalang kamumayna o ang Espiritu Santo na may magalamdag kaninyo. So padayon kita nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, agi kinigtuman sa mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18, patubuon ang atong kalag pinagi sa pagtuon sa iyang balaang pulong. This is the only way nga magatubo ang atong kalag, pagtuon. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Timan na to nga ang atong tumong, our focus is spiritual maturity. Kabutuno natong tanan nga mga anak sa Dios. So kini atong ibuhat is the process. Proseso kini paagi kiningi andam sa Dios nga atong sundon. Aron sa ingon niana magkakabot kita sa spiritual maturity, the capacity stage so diha gyud nato i-focus ang atong huna-huna o atong dupot nining atong pagtuon, because we have an objective na atay tumong. O ganiya pa, by the way, niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life, ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Okay, padayon kita karon sa atong pagtuon o kita kay mga anak naman sa Dios o anaa makita giatubang usab mga langit nung away. We call it in English spiritual warfare, tali sa puwersa ni Satanas o sa puwersa sa Dios. O kita anas taliwa, papilion kita unsay atong kanang tugutan sa pagdumala sa atong kinabuhi. Ang puwersa ba sa Dios o puwersa ni Satanas? O si Satanas mao man gyud nag-una nga kaaway sa Dios o kanato nga mga anak sa Dios. Satan, who is God's number one arch enemy, has done everything within his power nga libugon ang pulong sa Dios, libugon ang mga Kristohanon. Mao niya ang iyang objective. Gipaningkamutan gyud na nalibasog gyud siya. Inubanan sa iyang mga alalay nga mga demonyo. To hinder, to destroy, to dilute, paglubog, and outright do away with the word of Almighty God. You see, apan pinagi sa gahom sa Dios ang Biblia as we have it today, all the 66 books, both Old and New Testaments, gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag, mao kini ang pulong sa Dios. Nothing else can be added to it. So, naay gitawag nato karon nga pag-atake nga estratehiya ni Satanas. Na siya ay offensive strategy. So, bantayan na to niya. May mga punto atong dadon diha nimo. Ingon nga kaaway sa Dios, kaaway nato nga mga Kristohanon, si Satanas. Iya gyung giatake kanunay ang maayong balita sa kaluwasan. It is a satanic offensive strategy. Batok sa kabubuton sa mga di magtotoo, unbelievers, nga gihulagway diha sa pulong sa Dios as enemies of God and hostile in mind, na nas Roma 5:10 o Colosas 1:21. Now, unbelievers, mga di magtotoo, exist in a continuous state of estrangement, alienated from a relationship with God.
nahimulag yun by their own negative volition. Nasa 2 Peter 2:20-22, which Satan exploits to the fullest. Tanan yun yung mahimo. Now, naadiya 2 Corinto 4:3 kantos 4 nagaingon. And even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Kantong nangalaglag. In whose case the God, small letter G, in whose case the God of this world has blinded the minds of the unbelieving. Gibutaan ang mga pangunahuna sa mga way pagtuo, that they might not see the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. Now, ang pulong tuod nga veiled, kalupto sa Grigong pulong, sabot kini og lusot ang kahayag. Manigitawag og sa English og translucent. Lusot ang kahayag, but no transparent. No? The object behind it can be seen but not clearly distinguished. To whom is the gospel veiled? Unsa man kinsa man ang gitabunan nining maayong balita sa kaluwasan? Ang mga dili magtotoo. Those who are perishing, nagakalaglag. Those who, if they die in spiritual death, kanang kinabuhi sila ang diha sa eternidad uban ni Satanas o sa mga nangalaglag ng mga manulunda didto sa linaw sa kalayo. Apan dili buot sa Dios nga na ay malaglag. 2 Peter 3:9 kanunay nato nagi kanang basa alang kanimo. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. He repeatedly presents the opportunity for salvation. Kaya ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel, is there and can be recognized. Yet, gilubog lagi, hanap kini tungod kay ang dili magtotoo has not yet chosen to believe. O pa bang siya makapili? Nga mo tuo siya. Ang tabon, the veil, is simply a metaphor. Sambingay man lang ni alang sa mga negatibo ng mga kabubuton. A metaphor for his negative volition. It's not a matter of understanding or not understanding. It is the fact that the hearer, ang nagadungog nini, refuses to lift the veil. Dili niya ipataas kanang tabon by expressing faith alone in Christ alone. Satan, God, si Satanas, cleverly attacks at that point of negative volition. Negatibo nga kamubuton. Now, sa pagsalikway sa kamatuoran, ang dili magtotoo, ubos kini sa ingnunta musod nga satanic lies. Ipasud yun ang mga satanic lies which blind his thinking to the light of the gospel. Si Satanas kung iyang mga pwersa manigiingon og pounce upon these opportunities and encourage man to get his false ideas about salvation from other sources. You see? Apil na ang iyang kaugalingong panghunahuna, ang iyang panghanduraw. Nainomdong ka ba ni Lewis Sperry Chafer? Has this to say, bahin sa kanang paglingla sa yawa. Okay, mao kining iyang gisulti. And I quote, any of the great spiritual subjects which are of universal interest to humanity, such as physical health, life after death, morality, unfulfilled prophecy or religious forms, may be substituted in the false systems for that which is vital. And while those subjects are all
found in their proper relations and importance in the true faith, the fact that people are universally inclined to give attention to them furnishes an opportunity for Satan to make a strong appeal to humanity through them, using these subjects as central truths in his false and counterfeit systems. Kay ang yawa gud nasayod nga sa diha nga ang mensahe sa grasya sa Dios matangtang. Ang maayong balita sa kalungasan magpabilin kining hanap. It will remain obscured. True to his cause, the brilliant manipulator has blinded the minds of the unbelieving. Iyang gibutaan ang mga huna-huna niadtong way pagtuo by promoting false systems in which the works of mankind replace the grace of God. Mapulihan ang grasya sa Diyos. Niadtong kaso ni Paraon dito sa Exodo. Persistent abstinence toward the message of salvation eventually hardened his heart. Nagapagahi sa iyang kasing-kasing. Exodus 8:32. Its rejection of truth intensifies negative volition. Magapa init pa yun sa iyang pagka-negatibo, ultimately making it almost impossible di na yun mahimo sa dili magtotoo to change his mind about Christ. Wala na. Hence, ang tumong ni Satanas, iyag yung nakabot. Satan's objective is accomplished. Now, bahin nga kitang mga magtotoo, atakihon punta sa yawa o sa iyang mga demonyo. Sanglit ang yawa, mauman ang nag-unang kaaway sa Diyos. He is also the chief enemy of the Christian. Siya ay nag-unang kaaway sa mga Kristohanon. Satan has many strategies to dupe believers. Mailad ba ang mga magtotoo? Mao po na iyang, kaya ang iyang tumong sa mga magtotoo, mao ang pag-ilad, paglingla. You see? Apan ang iyang tumong ngadto sa mga di magtotoo, pagbuta nila. Di sila makakita sa kahayag nga kamatuoran bahin sa maayong balita sa kaluwasan. And all of his strategies have similar characteristics. Parihar yun, mga kinaya, arrogante, ang pagka-okupado sila kaugalingon, ang ilang kanang pagka-mabinatukon, antagonism, ang ilang pagdumot, ilang paghigubat ngadto sa grasya o sa kamatuoran. How then does the devil operate in this arena? Si Satanas is constantly working to frustrate the will of God. Iyag yung bungkagon yun. See? To discourage the inculcation of doctrine. Iyang diskurahion kitang mga magtotoo nga nagpadayon sa pagtuon sa Diyos. To discourage the inculcation of doctrine as well as its application. O sa bali na unya sa atong focus gikan sa pulong sa Dios ngadto sa kalibutan. To shift the focus from the Word of God and unto the world. Now, kung kini si Satanas kanang infiltrate sa mga panguna-una sa mga magtotoo with human viewpoint, iyang pulihan ba? O mga tawhanong mga panguna-una, he can render them casualties, mahimo. Maunang gibantayan yun na ito, kining mga butanga, kanang maalinggaton yun ta, we have to be discerning. Kaya mauna yan yung paningkamot niya, he can render them casualties in the angelic conflict. Now, so kung wa kay alam magbahin sa iyang kalaki and the rejection of divine viewpoint shut down all spiritual advance. You see, mao ni makapahunong
makapahunong sa atong pagsibog ang tusunahan. Believers must guard against becoming targets of a fivefold satanic attack. Mo na nga, aron sa ingon niya na no advantage be taken of us by Satan. For we are not ignorant of his schemes, strategy. Mo na magtuon ta sa iyang mga estratehiya, iyang mga paagi, iyang kanang pagpangilad. You see? 2 Corinthians 2:11. Kaya diha sa Revelation 12:10, nag-iingon sa kini. For the accuser, kinsa may accuser? Tigsumbong, kini si Satanas. For the accuser, who is Satan, accuser of our brethren, has been thrown down, who accuses them, believers, before our God, day and night. Now, so hangtod nga kining yawa ug ang iyang mga sumusunod masalibay na kanang mabalibag na sila out of heaven in the middle taliwa gyud sa tribulation period. Kini si Satanas continues to have free access to the throne room of heaven. Sige pa nagsakakanaog. He releases the opportunity to present any member of the body of Christ. Adto siya, sumbong siya nga to sa Diyos. Present any member of the body of Christ as hypocritical, ignorant, faithless, or weak. Mo na iyang isumbong dito. And this does constantly iyan igibuhat day and night. Day and night service kini siya. So, ang iyang wagod, na siya ay kumplito gyud nga kanang listahan o file on all living believers. Kitang mga magtutuo, tuwa nga itong mga ngan, iyang gipanglista. Ang iyang grabe ng iyang intelligence network carefully annotates every sin and every failure of believers. Iyang ginigipanglista. You see? While these sins may be hidden on earth, okay, they are an open scandal dito sa langit. Mauna nga, kini si Satanas, periodically, nagtapok kini siya sa uban nga mga manulunda in the presence of the Lord to present his accusations. Ang iyang pagsumbong dito. Na nasa Job 1, 6-11, Zechariah 3:1. Well, nahibaw naman ta nga pinagi sa doktrina nga ang Diyos sayod mas tanan. He is well aware of the believer's failures. Nahibawan man ta. Kitang tanan mga magtutuo. Nahibawan sa Diyos ang tanan at mga kapagyasan. But in the interest of resolving the angelic conflict, kini tanawa ang Diyos nagatugot ni Satanas to bring these infractions to his attention. Now, ang advantage lang yun sa yawa is only temporary. Tungod kay si Ginoong Jesucristo nga nagalingkod dito sa tuong kamot samahan, maoy, he acts as the believer's defender. Siya ang atong tigpanalipod, defender as soon as the accusation is made. You see? Kaya kita kung mga magtotoo, we can either be losers or winners in this life. Ibaw naman tanyana. O na ay mga magtotoo nga tuad magapuyo sa cosmic system nga periodically they receive intensive discipline, served Satan as cosmic evangelist. You see? So, ang ilang yung mahaguman mo unsa pagpanton sa Dios, disiplina sa Dios. Na si Satanas mugamit ni ining mga negatibo nga mga magtotoo to distract positive believers. Mao ni gamito ni Satanas nga mabalda, madisturbo kita nga mga positibong mga magtotoo. O mahimo
Paningkamutan gyud niya nga matangtang kita sa protocol nga plano sa Dios. Isi cosmic Christians, mga Kristiyano nga tuwa magpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas, cosmic. Kini sila, we call them cosmic Christians. Draw other believers into the pseudo strength and superficial attractions sa cosmic system. Now, diha sa pinadayag 2, versikulo 2, nag-iingon kini, I know thy works and thy labor and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles, and are not, and hast found them liars. Na, kini kong mga igsoon ito mga magtuto nga tuwa magpuyo sa cosmic system. Gitawag kini sila cosmic believers. Hulagway kini sila in the following verses. Philippians 3:18, naghisgot ka na og enemies of the cross of Christ. Kaaway sa cross ni Ginoong Kristo. Diha sa James chapter 4 verse 4, enemy of God, kaaway sa Dios. Diya sa John 15:23, hater of God. Nagadumot sa Dios. Just imagine. Onya diya sa 1 John 2:18, onya 1 John of course 2:22, 1 John 4:3, 2 John 7, naghisgot ka na og Antichrist. And then Romans 8:7, hostile toward God. 1 Corinthians 3:1-3, men of flesh. James 4:8, double-minded. 1 John 3:8, agent of the devil. 1 John 3:10, disciple of the devil. Now note, kining tanan nga mga phrases din hingi hisgutan refer to eternally saved believers, mga magtutuo luwas. Dili ni sila unbelievers, kundi mga believers. So mo na nga, bantayan na gyud nato kining mga butanga. Kay hinumdong ka naman nga atong pangunahuna kanunay magyong issue kini nga mo ay atong kanang punan kini sa pulong sa Dios. We have to saturate our mind with the Word of God. That's God's mandate nga itong mga magtotoo. We have to renew our mind. You see? Do not be conformed to this world. Ayaw pagpauyon o pagpasibo nining kalibutan na. But be renewed, be transformed by the renewing of your mind. Particular kanigong pangunahuna, tumong manini sa tanas pod nga iyang lubgon lagi ang may balita sa kaluwasan o mga kanang kamatuoran, lubgon niya. Kung mahimo ang mga magtutuo, dadon niya sa iyang dapit nga may gahom niya. O nibaw naman, tas prinsipyo usab nga ang atong pangunahon mo'y magadeterminar sa atong kinabuhi, right? Thought determines our life as believers. Ang atong pangunahon has such a powerful effect sa kalampusan o kapakyasan sa magtutuo in the Christian life nga that thinking must be considered a major momentum test. You see? Na may atong agian mga momentum test. Now, in all stages of Christian growth, ang magtutuo moatubang kini siya sa pagpiit sa iyang pangunahuna, will face the pressure of thought, conflicts niya sa iyang kalag. Ang mga tawhanong mga pangunahuna, human viewpoint, mo bikil yan sa mga Diyos nun nga pangunahuna. Basta, inumdumi itong
pulong sa Dios des Proverbio 23 versikulo 7. For as a man thinks, so is he. Unsa manggaling ang imong ginona, mao ka na ikaw. Now, because a believer is what he thinks, thought, ang pangunahuna, can make or break him. Depende kini sa kanang nature of his thought. If his thought is consistent, sibo sa pulong sa Dios, na musibog siya, mo at kanang dili atas, mo kanang abanti siya sa iyang pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Apan kung ang iyang pangunahon na contrary to doctrine, kanang sukwahi sa doktrina, then he is distracted from his true destiny in life. Ang iyang mental attitude, bahin sa kinabuhi, mo kini ang function sa iyang pangunahuna. The composite of all he knows and believes. So let us remember that when a believer thinks evil, he is evil. Magunahon na siyang dautan yun siya. So, tuwa siya mapuyo sa kanang dapit nga may gahom ni Satanas, the cosmic system. So, from evil thinking comes evil motivation. O gikan sa evil motivation, evil actions. Na. Ito itong Mateo 9:4, unsay gisulti diya. And Jesus, knowing their thoughts, said, mo ni gisulti ng Hesus Kristo, ngano ganahon na mamugdautan sa inyo diyang kasing-kasing? Why are you thinking evil in your hearts? Mo ito'y pangutana ng Hesus Kristo nila. Now, kay nibawa magkagunsa nag-unag yung kaaway sa tao. Mao man ang iyang huna-huna. Nagitawag o unsa. Pagkarugante. Pagkamapahitason. Yes, mankind's great enemy is a thought called arrogance. Ang pagkarugante, mao ni makapaburot o makapahiyos sa opinion sa tao, bahin kaniya. Arrogance can inflate or deflate man's opinion of himself. Galatians 6:3 nagingon, for if anyone thinks he is something, pagsabot nini, pagkarugante, then when he is he is nothing. Akong balikon, pagbasa nito. For if anyone thinks he is something, arrogance, when he is nothing, he deceives himself. Iyang gilingla ang iyang kaugalingon. Kaya ang pagkarugante is illusion. Illusion and reality. And when perpetuated, arrogance becomes insanity. Now, unsa may preventive niini? It's the truth of Bible doctrine. Ang kamatuoran. Ang mental attitude nga pagkamapausanon sa atong Ginoong Jesucristo was manifested by his total conformity to the plan of the Father. Tungod sa iyang pagtuman sa kabubuton siyang amahan, langit ng amahan. So, mao kadtong ang mental attitude of humility ni Ginoong Jesucristo na unsa klaro gyud na kanang dayag gayud sa maka-obserbar kaniya. So, Philippians 2:5 nag-ingon usab, keep on having this mental attitude in you, which was also in Christ Jesus. The mental attitude of humility ang buot pasabot niini. Humility, unsa man ang humility? Pagka mapausanon, opposite kinis pagkarugante. Humility, which is obedience to divine authority, an orientation to God's grace, kinahanglan nun tamaw kini ang attitude sa matag sakop sa harianong panimalay sa Dios. Mao niya nga mga punto nga itong idani mo kining offensive strategy ni Satanas. Mao na magmatngon kitang mga magtotoo nga dili kita mabiktima ni Satanas. Niini, kini
parte man ni sa kanang langit ng away. Di angelic conflict nga itong giatubang adlaw-adlaw. Dili adlaw-adlaw. Moment by moment sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So mao na nga ang usa ka magtotoo nga naa magapuyo sa cosmic system ni Satanas. Kay tungod sa iyang pagka-negatibo, so tuwa siya na sangko o na sangpot siya pagpuyo diha. Kini siya nga magtotoo. Magtotoo ha? Luwas ni siya. He is a confused person. He is a disorganized, disoriented to the reality of life. Miserable ni siya. Way kalipay. Way pagkasiguro. Kanang unstable. So, sa laktor nga pagkasulti siya usa ka pildiro nga magtotoo. Nga dili buot ang Dios nga maunta ka na iyang dangatan apan umikan siyang kabubuton. He is a product of his decision. Basta siya ragi manubag sa iyang pagkapildiro nga Kristohanon. So, mao bitatong giingon sa 1 Corinthians 3:1-3, but I, my brethren, matud pa ni Pablo. Brethren, mo ni ang kanang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, members of the royal family of God. But I, my brethren, cannot teach you the way I taught the mature believers, because you are still baby believers. Karnal man mo. You are still babes in Christ. So, diha sa pag-interpret ni ini from the original, isgot kining mga baby believers nga wapay buot. Walay buot. Makaako ka magtawgon og way buot. Moto gisulti ni Pablo ngadto sa mga magtotoo dito sa Korinto. Now, unsa may gisulti sa Galacia 3:26, you became children of God, pinaagi sa inyong pagtuo kang Ginoong Kristo. So let's go back to rebound. Atong tukbilon gyapon Rebound, the recovery technique sa 1 John 1:9. Now, sa diha nga ang magtotoo mo rebound, mo sugid sa iyang mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, he is spiritual. Okay? So ayon na nagkalimti. Sa diha nga usa ka magtotoo mo sugid ngadto sa tubangan sa Dios, siya mahimong spiritual. But when a believer ignores to rebound, he remains carnal. Mo ni opposite sa spiritual. Ayaw na nakalintipod. A believer who rebounds becomes spiritual. But when a believer ignores to rebound, refuses to rebound, he remains carnal. Kay spirituality is the control of the Holy Spirit. Upon carnality is the control of the what? Old sin nature. Ang nagdumala sa magtotoo ang iyang kinaiyang makasasala. Now, makaangko ka ba? Nga mo dumaa sa imong kinabuhi ang imong kinaiyang makasasala. That makes you miserable, unsa gisulti? Miserable, confused, disorganized, kanang unhappy, unsure, unstable, loser believer. Just imagine, tawgon kag loser. Now, hinumdumi it is impossible for a believer, imposible sa ka magtotoo nga kanang ato na lang in Englishon, it's impossible for a believer to please God sa diha nga kanang maong magtotoo gidumala sa iyang old sin nature. Imposible. At the point of salvation, two major things happen to you. Unsa man? Permanent ug temporal nga relationship. Unsa mang permanent? That is the eternal relationship with God. Pinagi sang pagtuo lamang kang Kristo lamang.
punit kita sa Espiritu Santo as if o gibutang kita ngadto sa pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Kristo. That is the eternal relationship with God. Apan ang temporal, this is the, sabi ni Visayan, pakigamitay sa Dios, fellowship with God. Kini matangtang man mo nagitawag og temporal relationship. Matangtang, kano sa man matangtang? Sa diha nga kita makasala. Bisag unsa nitong mga sala nga atong ipanglista, atong ipangisgutan. I hope na si mong listahan diha. Katong akong gihatag kaninyo nga mga ihemplo sa mga major sins that we usually commit every day. So mo na nga timan niya niadtong higayon nga kita naluwas. Dihay duha kanitabo major things that happen to us. A permanent relationship o temporal relationship. Kadtong eternal o kanang permanent, eternal permanent mo kini nga atong paghiusa kang Ginoong Kristo. That is the upper circle kung atong iulagway nimo. Upper circle is the permanent, eternal relationship. Hangtod na ang imong relasyon ato sa Dios. Apan ang ubos, the bottom circle is the fellowship sphere. Fellowship with God. Matangtang kini. That's why it's temporal. Temporaryo ra kini kay sa diha nga makasalata matangtang. So, ang Dios gumikan siyang grasya gyapon, nagasangkap siyang paagi unsaon to pagbalik, how to restore our condition from being carnal to spiritual. Pinaagi sa prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, do not hesitate to rebound. I'm addressing this to you, fellow believer. Ayaw gyud pagduha-duha. Gamita gyud ka ng rebound. Make it a second nature na gyud diha sa imong kalag. Sa diha nga makalinggat kang nagkasala ka. Kay mo ka na alarm. Pag-alarma kanimo. Nga mo pito dayon. Ingnon ta. Pito ang Diyos og oops. Nagawas naman ka. Gamita ang grasya to rebound. So, Apostle Paul was telling the Corinthians, 1 Corinthians 3:1-3, Corinthian believers to be spiritual. Mo to'y tambag ni Apostol Pablo nga sa mga taga-Korinto nga mga magtotoo. Be spiritual. Continue learning Bible doctrine so you can get through kanang niining atong pag-advance, kanang sibog na to sa unahan. Pagabante. Dili mo atras. Why atrasay na ni? Matod pa ni Pablo. So, padayon in your spiritual momentum. Now, numdum ka ba kung siya tawag sa mga carnal believers? Sarkikoy. Yan nasa 1 Corinto 3, versikulo 3, sarkikoy. We are studying God's plan, so atong may bawan din unsaon pagkinabuhi sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Mao ni adlaw-adlaw natong tuon ini. As we said, ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi dili kini kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. Og tungod ni kay di man kasagaran nanginahanglan usab og di pud kasagaran nga paagi sa pagtuman. Kasabot ka? It requires a supernatural way of execution. Dili mahimog tinawhanon nimo. Wag yun. Wag kaya butan yan kung imong gamiton ng imong tawhanong paagi. Usara ka paagi, pinagi lamang sa unsay mando sa Dios. Mao na nga.
Kung wala kita alamang sa pulong sa Dios kay negatibo man ta, mura og gitawag ta og mga unsa. Mga way buot katong giingon ni Apostol Pablo. Kasi apan ang magtotoo na siya kapilian whether he wants to become a winner believer or a loser believer. It's all a matter of choice. Kasabot ka. Naragid sa imong pagpili. O ato naman gitunan the fact that the person who believes in Christ as Savior, duha ka mga butang ang naitabo kaniya. He is in union with Christ, eternal. And he has fellowship with God temporarily. Sabot ka? O kining duha ka mga butang has changed that person automatically at the moment of salvation. Nag-usap yun. Okay? Karon, a believer who do not know this particular doctrine mentioned, itong hisgutan, confused. Mo tagingon ako nimo nga. He is a confused, disoriented, disorganized person. Bisan tulog siya magtotoo. Luwas siya nga tao. Kaya inumdumi ang atong prinsipyo. Once a believer, always a believer. Once saved, always saved. Ato nang ihatag ang ipasiya kay naay mga pundok na dili mo tuon ini. See? Kung dili sila mo tuon ini nga gilangkuban makinisa, it's covered by the doctrine of eternal security. Kung kini mga igsuon na ito magtotoo, for magtotoo sila kay midawat naman sila sa kaluwasan, pandi man sila mutuo ni gihapon nga prinsipyo, once a believer, always a believer, once saved, always saved. Now, kung di sila mutuo niya, they're making God a what? They're making God a liar. Klaro man na kayo. Now, usa sa mga pagsangkap sa Diyos sa matang magtotoo, mo kining rebound. Mo na ang gitawag na to grace recovery. Now, 1 Corinthians 3:1, Paul said, si Pablo, "My brethren, I cannot speak to you as I speak to mature believers because you are still babes in Christ." Why buot? No, kung mahimo niya na atod pa ni Pablo, o pamumoy buot, you are controlled by your old sin nature. May nagaduma sa inyong kinabuhi, ang inyong kinaiyang magsasala. In other words, the babes in Christ are not growing spiritually because they have wrong priorities in life and because they are negative to the study of the Word of God. Now, ang mga magtotoo should apply doctrine to experience, not apply experience to doctrine. Ayaw balihana. It's all the way around, you see. We should know unsaon sa pagsibog ngadto sa espirituhanong paghamtong pinaagi lamang sa spiritual momentum, meaning a believer's building up of spiritual muscles. Can a believer to grow spiritually? Maura na bugtong paagi nga kanang paimutang sa Dios kanato. He set it up in eternity past na ibawan ni sa Dios. Apan daghan pa malagi kanatong mga isuon ng mga Kristohano nga negatibo, di man sila mutuon ni hinahon sa taman ilan na. So the only way to reach our objective, our goal is, which is spiritual maturity, is to build up our spiritual muscles by kanang being persistent and consistent in our spiritual momentum. Pinagis pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Numdum ka? Operation SLBA, study, learn, believe, use or utilize. You see, make use of the Word of God.
And rebound is one of the basic elements and provisions to live the unique spiritual life. Operational divine dynasty mao lamang kini ang dapit nga may gahom sa Dios. Just as the prototype divine dynasty was our Lord's blaze of power during His first advent. Samtang dini pa siya sa kalibutan sa una niyang paganhi, nagagamit o nagasud siya, nagapuyo yun siya sa iyang divine dynasty nga gitawag na itong prototype divine dynasty. Ang atuwa karon unsa? Operational divine dynasty. Ug ayaw sa kalimot sa paggamit sa God's 10 problem-solving devices. Napulo ka mga paagis pagsulbad sa atong mga suliran. Gisangkap ni sa Diyos oy. So, ato ni padayon ugma. So, ayaw sipyat sa sumpay ni nga itong gitunan karon. Og this is what we call spiritual momentum. Pagpadayon sa advance sa atong spiritual life o paggunit gayon niining atong kanang kalig-on sa atong baruganan. So din nilang una kita kutob magampo ta. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa nga matamis nga higayon sa among pagkigambitay kanimo sa among mga pulong. Thank you, Lord, for this opportunity we do not deserve. We do not deserve, we do not earn, we do not work for. Kayong tanan grasya man, para among ipahimuslan kini o Dios. Agi og paubos sa mong kaugalingon nga sa imong otoridad. Salamat nini nga among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.